Midagsa ang mga deboto sa itom nga Nazareno sa Davao City sa labing unang traslasyon human ang duha ka tuig nga wala kini napahigayon. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, sa pagbalik sa traslasyon, bit-bit sa mga deboto ang mga istorya nga nagpamatuod sa pagka-milagroso sa itom nga Nazareno. Alas 4 sa kadlawon, gisugdan ang prosesyon sa imahen sa itom nga Nazareno gikan sa Black Nazarene Chapel sa New Lanzona Subdivision, Matina, Davao City. Gisubay sa prosesyon ang pipila ka dalan sa barangay Matina Aplaya ug Matina Crossing ug pabalik sa kapilya. Gisulayan naman ang pagtuo sa mga deboto human nga duha ka tuig nga naundang ang traslasyon tungod sa COVID-19 restrictions. Apan gipagtibay sa panahon dili lamang ang pagtuo sa mga deboto sa pagkamilagroso sa itom nga Nazareno, apan ang paghinumdum sa kasakit ug sakripisyo ni Jesus sa krus aron nga maluwas ang kalibutan sa mga sala. O gani taliwala sa taligsik karon wala kini sapayan sa mga deboto aron lamang ang makatambok sa traslasyon human nga nabalik na kini human ang duha ka tuig. Sama na lamang niing mga pipila ka mga deboto. Sir, mayong buntag. Sir, pila nakakatuig nga deboto sa itom nga Nazareno? 6 years na. Unsa man imuhang mga pangaliya, mga pag-ampo sa matag kapistahan ni Jesus Nazareno? Nga mayo ang lawas man o more blessing pa. Ano sir nga nahimo jud kang deboto ni Jesus Nazareno? Din pa gusto ko nga makuha ako mga pangandoy sa kinabuhi. Sa kinabuhi. O sa akong pamilya. Human ang usa ka oras, nabalik na sa kapilya ang replika. Mas daghang deboto sab ang nitambong sa misa pagka alas 7 sa buntag. Gawas nga bitbit sa mga deboto ang ilasab nga imahen sa itom nga Nazareno aron ipabasbas sa pari. Dala sab nila ang istorya og personal nga kasinatian sa pagkamilagroso ni Jesus Nazareno. Gidamgo ko sa iya ba. Abi nimo mga anak nako tagaan mayong lawas. Ako mga apo. Ako kapikas kinabuhi sad mayo sad. Kasi before 3 years na kami ng partner ko, wala kaming baby. So nagpunta kami ng Quiapo para mag-ask ng help sa kanya. And then answered prayer. And then ang name is Nazarene. Gitambungan sab sa mga deboto ang traslasyon sa opisyal nga replika sa itom nga Nazareno gikan sa San Alfonso Maria de Ligori Parish padulong sa Our Lady of Peñafrancia Chapel sa Barangay Tigato. Aron mga tagahan mi mayang lawas nya. Taas nga kinabuhi nya makanang magkakuan ang akong mga igsuon ba magkahiusa gani. Dugay-dugay na. Kay dalaga pa ko sa Manila ko dito. Hangtod ngaming abot ng Nazareno dire hangtod karon. Usasab ka misa Nazareno ang ipahigayon sulod sa kapilya ang gitambungan sa mga Katoliko. Magaling na before sa first and sa krus, naas sa reservation nga luwas ng paniya. Sara, alas 6 karong gabi magsugod ang pinakaulahing misa dito sa Our Lady of Peñafrancia sa Barangay Tigato samtang dinhi sa Black Nazarene Chapel sa Barangay o sa New Lanzona Subdivision. Magsugod ang pinakaulahing misa alang sa kapistahan alas 7 karong gabi. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.